Go! Merry Christmas, everyone! Alright, for today's video nata karon dinhi sa gift giving and feeding program dinhi sa lungsod sa Sambuanga nga gipanguluhan ni Ma'am Ellie ug iyahang mga kauban alang sa paghatag og kalingawan sa mga bata. Ug kanina naghatag pud sila og mga ginagmayng pahalipay, mga grocery para sa mga habal-habal drivers, tricycle drivers ug putput drivers. Ug mao ni ang tinuig nga year-end program ni Ma'am Ellie alang usab sa pagpasalamat sa mga grasya nga nadawat. Ug kini inubanan usab sa iya mga suod nga higala na alang nga mosuporta kaniya sa matag tuig. Ug ilabi na gyud ang mga dagko nga sponsors niini nga nahimo kong successful ang maong event. Ug ang ilang gi-expect nga lista is only 150 ka mga bata lang ang mga participants, pero sa tinuod lang niabot gyud og more than 200 ka mga bata ang natagaan og pahalipay ug mga pagkaon. Since Christmas is giving, so nindot kaayo panginawon og pagalantawon ang mga mapahiyumon nga mga nawong sa mga bata tungod sa ilahang kalipay og mga na-experience nga mga padula, paraffol og paghatag pud og mga maayong pagkaon sama sa spaghetti, fried chicken ug uban pa. Ug salamat sa kahitas-an nga gihatagan mi niya og maayong panahon diin nagmalampuson gyud ang maong event. Ug aside sa mga padula ug mga paraffol, nagpili pud usab kami og mga pipila ka mga bata nga adunay nindot kaayo nga costume panahon sa Christmas. Well, anyways, thank you kaayo sa tanang mga nitabang ni volunteer ug ilabi na gyud ang mga nanghatag sa ilahang grasya, mga generous sponsors nga maoy nakaingon nga nagmalampuson gyud ang mao nga event. Thank you so much and Merry Christmas.